patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy and blessed Wednesday morning mga kapuso sa tibuok Mindanao. Kamustahon usa nato ato mga kapuso sa Lebak ug Lambayong sa Sultan Kudarat Province. Say good morning. Good morning Sab Jill. Kamustahon sab nato ang ato mga kapuso sa Tanggob City ug Sapang Dalaga sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, gawa sa pagtuon sa mga estudyante academically, importante sab nga mamahimong aktibo sa mga katikaran sa komunidad. Ug subay ni ana karong buntaga atong sayron ang gipahigayon nga sinaad the FAESCO Festival 2021. Kauban ang presidente sa student organization sa usa ka universidad sa Cagayan de Oro City nga si Herna Francis May Tano. Say ato sab kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka young Davaoenyo fashion designer kinsa gipasigarbo ang Mindanaoan fabric sa iyang mga creations. Siya lang naman ang fashion designer sa ethnic-inspired skirts ni Miss Universe 2018, Catriona Gray. Si Wilson Limon, ato siya makauban unya taon-taon mga kapuso. Og sa Best Talk, makauban at Resi, si kapuso actor-singer, Jet Pangan. Sayang mga kapuso, pag tinapa ang isgutan, unsa ba ang inyong mahuna-hunaan? Karang typical canned sardines, di ba? Pero karong buntaga, pinasahi ang tinapa nga tampok sa atong Kumbira Express. Tama ka na, Jill. Lutuan kita ni Beatriz Efondo Akdal sa Cagayan de Oro City ug pinakalamiang bangus tinapa. May buntag mga kapuso. Karong buntaga, lutuan ta kamo sa lamian nga bangus tinapa or bangus sardine. Mao ni ang mga kinahanglanon nato. 1 cup of water, 1 cup of vinegar, 1 cup of tomato sauce, and 1 cup of olive oil. Mao ni ang atong mga ingredients or sagol ni bangus tinapa. Doon na kitay bell pepper, doon na tay bombay, doon na tay ahos, o kaning silikot, o kani dayon ang atong carrots. Optional na siya kung gusto niyo butangan. 1 teaspoon of paminta or liso, o iodized salt sab na 1 teaspoon. O ayha na din ang atong bangus nga isda. Una, ang atong isda nga bangus. O ang ato dayong mga lamas. Ihuros nato na diya, dungan nato pag lunod. Apil na dayon ang atong katong paninta o liso o ang bitchin. Ay, isunod ang mga wet ingredients. We have ang tubig, ang atong oil, ato dayong tomato sauce. Ug ang vinegar dayon. Ug kani siya, ready na dayon siya para luto. Nata nato ang 1 ka oras or 1 hour, luto na dayon ang atong lamian nga bangus tinapa. Mga kapuso, gawa sa pagtuon og mga leksyon, importante gayod sa usa ka estudyante ang mamahimong aktibo sa mga aktibidad nga ginapahigayon sulod sa iyang tunghaan nga makahatag og maayong bunga dili lamang alang kaniya apan sa komunidad.
Busa karong buntaga atong sayron kung paunsa ipahigayon ang Sinaad, the FAESO Festival 2021. Kauban ang presidente sa student organization, si Herna Francis May Tano. Herna, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Good morning po. Hello, I'm Herna from Cagayan de Oro. So, I'm good so far and I'm feeling great. Herna, unang-una alang sa kasayuran sa tanan ug sa atong mga kapuso, unsa ba kining FAESO? FAESO is a federation po of all accredited extracurricular student organizations po in USTP Cagayan de Oro. So, it is the highest student governing body of all extracurricular student organization in USTP. Unsa pud ang anaa ni ining Sinaad, the FAESO Fest 2021? Alright, so ang FAESO Festival po or ang Sinaad with our theme this year is Philippine mythology because we wanted to really remind the importance and really value sa ato akaron nga digital like, no? Another thing is that we really promote unity within our organization. So through this FAESO Fest, even if virtual ang among activity karon, ginahimo gid ni siya actually before years ago nga physical pa ang setting, but unfortunately nga virtual naman, we translated all our activities into virtual, and it is a way of giving our unit organizations also the opportunity to build partnerships and linkages to other campuses. Giunsa ninyo ang pagpangandam sa inyong mga activities? Actually, in terms of preparation po, all are held virtual po. So, all our meetings, our planning is held virtually. So, lahat po ng aming meetings ay ginagawa po namin during our break time or ginabuhat gid namo siya na kanang in a scheduled way and more organized good. Samot na karon nga kanang we need to decide nga virtual magkita-kita in this time. And of course, in terms of the activities and programs sa FAESO Fest, all our activities and programs are really in line with our vision, mission, goals, and objective of each unit organization. So this FAESO Fest is not just our event in FAESO, but really as a federation as a whole. So this is our event together with our unit organization. And during this FAESO Fest, we are in collaboration with Arts and Culture Division as well as with different mother organizations, co-curricular organizations in our university. Also through this FAESO Fest, we wanted to build linkages in different campuses like Panaon, Hasaan, Balubal, Claveria, etc. and all system campuses in USTP po around Southern Philippines. Herna, sanglit 2-day event ang FAESO 2021. Unsa sab ang inyong mga activities nga gipahigayon ug unsa sab ang highlight niini? Actually po, the highlight really of this 2-day event po na kakatapos lang din yesterday was first, our benchmarking activity done with the USTP system and other organizations inside the campus, and as well as the arts and culture event na we are in collaboration with our arts and culture. We show different talents and skills from our fellow organization, as well as the FAESO Fair, which is the simultaneous unit organization activities of our FAESO unit organization. So we are very happy and successful gid kaayo ang come out sa among event na they really implemented their event, and based on the evaluations na nakuha namo sa among participants and as well as among mga viewers, positive gid tanan, and I believe 90% really gave us a satisfactory to excellent result po. Unsa kalisod ang adjustment, ma'am, labi pa nga online na kini gipahigayon dili sama sa naandan nga katong napata sa pre-pandemic? Yes po, so held virtually ang among event. So grabe gid kay ka-challenging, no? Ang pag-translate from physical to virtual event. Daghan kaayo kag things to consider. First, ang pinaka-challenge gid ana is ang internet connection. Nga dili tanan no pareha og kakusgon sa internet. Some may experience, even us as part of the organizing team, experience really technical difficulties as well. Second will be the availability of resources kasi hindi lahat may gadgets or enough po yung gadgets na makakasustain po in the 2-day event, or even nga sa online classes po, they have difficulties. And another thing is availability. Of course, we are students as well before we are leaders. So, students we una, ay minahimong leader. So, ang pinaka-challenge gid ana is ang pagtagbo sa oras nga virtual na karon ang mga activities, ang mga meetings namo ginaheld namo virtual. So, ang preparation is very, very challenging, pero
despite all the challenges, nahimo gihapon na mo siya nga successful and very meaningful and fruitful event. So I think despite all the challenges we experienced, the most important thing that really matter in this year's event is the learnings that we have gathered from all our experiences po. Daghang kang salamat, Herna, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Amping Pirme. Thank you po. God bless you. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban sa attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk karong buntaga atong makauban ang lead vocalist ng The Dawn and who will play the role of Akira sa GMA Afternoon Time na babawiin ko ang lahat. Walay lain pa kundi ang actor-singer na si Jet Pangan. Maayong buntag Sir Jet and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Maayong buntag sa inyong tanan. I'm doing fine. Hello sa lahat ng mga supporters ng At Home GMA Regional TV. Ayun. Ako, we're so happy to have you here, sir. And what's keeping you busy these days pa? Well, aside from yung pag-uusapan nating bagong show sa GMA, yung babawiin ko lahat, I've been quite busy actually towards the end of the year. Thank God, no? Dahil kahit papaano nakaka-adjust na tayo. Pagdating sa gigs, kahit papaano, yung mga online gigs na. And I'm also busy doing podcast tsaka yung aking YouTube channel po. In your podcast, Buster Jet, ano yung sinishare mo naman to your listeners? Attorney, the name of my podcast is Jet's Talk Show Sort Of. So I interview artists, no? Mga kaibigan ko na nakatrabaho ko na, and even, you know, yung mga achievers na pwede mag-inspire sa mga listener. And on my YouTube channel naman, yun yung parang live version ng aking podcast. Tapos meron ding kantahan doon. I jam with other artists. No? Kwentuhan mo naman kami dito sa magiging role mo naman sa babawiin ko ang lahat. Yes, it's a very interesting role. Very challenging. No? I play the role of Akira. Actually, it's a guest role. I play a Japanese man na hinahabol yung character ni Carmina, you know, because they had a relationship and basta there was money involved. So pumunta siya ng Maynila para hanapin yung character ni Carmina para maningil, you know. So yun, it's a villain type role. Pero meron din siyang, you know, it's medyo okay rin yung role kasi hindi mo talaga masabi masama ba siyang tao kasi siya yung naargabyado eh. From that, eto Sir Jet, syempre hindi ka namin pakakawalan sa At Home with GMA Regional TV without hearing naman your voice. Sir, baka naman pwede kaming humirit ng konting linya mo naman para sa lahat ng ating kapuso dito Sure. sa Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat kaibigang walang kapantay. Ayun! Sorry, wala sa tono yung gitara ko, nakalimutan. Yun nga, parang gusto namin na buong song na lang. Baka next time, sige. Next time, yes. Nakaka namin ulit, Sir Jet. Sana free ka. But thank you so much for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. We truly appreciate it. Thank you, Sir Jet. Thank you, and please watch out for babawiin ko ang lahat. Malapit na po yan ipalabas. So abangan ninyo. Thank you for supporting the Filipino talent. Thank you very much, Sir Jet. Thank you. Bye. And that was Jet Pangan, mga kapuso. Tutok lang kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, atong makauban ang usa ka young Davaoenyo fashion designer kinsa nakatutok sa pagpasigarbo sa Mindanaoan culture pinaagi sa iyang mga creations nga makasabay gihapon sa fashion trend. Si Wilson Limon. Sir Wilson, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Ay, maayong buntag mga kapusong Mindanaon ug maayong buntag sa imo, Jill. And thank you so much, sir, for making time with us this morning.
Unang-una, Sir Wilson, gawas nga gikan ka sa family of designers. Unsa pa ba ang nag-push sa imuha to explore ug mag-create og kaugalingong pangalan sa fashion industry? Kay lagi, I understand nga your first interest was medicine. Back in time, Manggod, like, my uncle is also a fashion designer and my grandmother is a self-taught dressmaker. So, exposed yun ko sa business, makita na ako ang mga designs sa akong uncle, but it never, like, wala na ako naisip ba na mauni ang ako ang career na i-push through. But then, tung college na ko, why not give it a shot? Since naan naman ni existing business na mo. So, mao to enroll ko sa Fashion Institute of Design and Arts, there is sa FIDA, sa Davao City, and associate's degree lang man to. So, enroll po ko sa Philippine Women's College for the bachelor's degree. So, maotong time na naghimo mig thesis about the traditional and some of the Bagobo Tagabawa. So, dito na ako na-explore ang kultura sa Mindanao. O gikan sa imong thesis, karon unsa ba imong gina-advocate, sir? During my last year sa college, so dito na ako nakita ang kagwapo sa atuang kultura. Like, permitin ako ginaingon na I'm born and raised diri sa Mindanao, but wala ko nagdahom na inato kagwapong atuang kultura. Not until nag-immerse ko, naghihimo na ako tong study na ako about the Bagobo Tagabawa. So from there, nakita na ako na ang mga ginabuhat nila, dili na nato makita ni bisag asa. So na-inspire ko na tabangan sila na as a contemporary designer or someone na millennial, kumbaga. So naisip na ako na maghimo og isa ka brand na mag-fuse sa modern ug sa ethnic. Sir, unsa ba ka-importante ang imong immersion ngadto sa mga ethno-linguistic communities? Immersions kay dako na siya na factor na when working with different ethno-linguistic communities, kay dili man gud na basa-basa nimo pwede gamiton ang ilahang mga like fabrics, ang ilahang mga embroidery. So better na moadto ka sa community and to learn the story behind the fabric and to get to know the people. It's really different when you connect with the artisans and you know their story. Sir, ikaw ang first winner sa prestigious fashion design competition sa Mindanao nga I Am Stellar. Unsa ba ang nag-inspire sa imuha nga ma-incorporate ang traditional patterns sa modern clothing aron mapasigarbo ang Mindanao heritage? So during my I Am Stellar na competition, that was after college na nako. So tung college na ako kay more of the Bagobo Tagabawa tung study na ako. So tung I Am Stellar na ko na entry, nag-try pod ko na mag-incorporate sa laing ethno-linguistic group. So that was the time na nakaila-ila na ako ang isa ka Tiboli artisan. So from there, gimix na ko ang embellishments sa Bagobo Tagabawa and Tiboli. And gwapo ang actually na ang reviews sa collection, and dito na ako actually naingon sa ako ang sarili na dapat mag-stick na ako diri na design aesthetic. Kay before manggod, like I was doing like gowns, mga lahi dili ethnic. So mas gwapo manggod na as a designer, you have your own aesthetic, you have your own identity. Og sa mga wala pa nakahibalo nato nga mga kapuso, no, ikaw ang designer sa mga ipangsuot nga ethnic-inspired skirts ni Miss Universe 2018 Catriona Gray. Unsa ba ang imong gibati nga mas napasigarbo pa ang local clothing sa international stage? So as a creative director, no, nagdahom gyud ko na unta someday masuot sa isa ka influential na celebrity ba or mas kinsa na ang mga creations namo. And then last 2018, we got the opportunity to dress up Miss Universe Catriona Gray. So kato siya like dako gyud actually to tabang sa amua. Like from there nakita na ako like sa Instagram namo, we have just like 4,000 followers. And then karon na may like nasa 15,000. So dako gyud ang iyang tabang na ma-highlight, na daghan pag ma-aware about sa different culture dito sa Mindanao. So dako ako ang pasalamat kay Miss Catriona Gray. Og last year imuhang gi-launch ang #Mask of Hope. Aside nga pandemic karon, sir, unsa ba niya klase nga mask og unsa sab ang inspiration sa paglusad nimo ni ani nga proyekto? So ang Mask of Hope manggod kanitong mga prints na ako before pa ko, like mga thesis prints na ako na dili na ako gina-produce kay these are just digitally printed. More on nag-focus naman ko sa mga hand-embroidered na mga sanina. But then during that time, since lockdown, dili mi makapadala og fabric or mga stuff to our community. So lisod ang logistics. So nag-isip ko, unsaon kaya mi makatabang na paspas? Because we need to act swiftly during this time. And then how can we like gather funds? Even kami, dili man po ingon ato kakusog. Like there was a time like zero gyud amo ang sales
during the whole ECQ period. So naisip na ako, why not recreate these patterns into something na essential? Like, so naisip na ako, mask, why not make mask? Since katuman ang mga dapat paliton sa mga tao sa karon. So naghimo mig mga mask na gigamit ato na mga prints. So every prints manggod na ay tulo ka ethno-linguistic communities. So na ay Tiboli, na ay Bagobot Tagabawa ug na ay Blaan. So 20% of the proceeds gi-donate namo sa mga partner communities namo. Og sir, sa imong gina-look forward sa fashion industry sa Mindanao nga nakatutok sa pagpasigarbo sa mga cultural communities. Hopefully, naapatay, I know lisod pa maghimog mga events or mga gatherings during this time. But pag okay na ang tanan, unta we will, like, hopefully katong ginaplano namo na Weaving Congress, unta ma-push to siya pag okay na tanan. And of course, it's not just about the fashion industry lang man pod. We work hand in hand also with the government na mga like DTI. So dako pud ang ilahang tabang sa amuwa kay sila man gyud ang naay kumbaga profile sa mga MSME, sa mga ethno-linguistic communities. So hopefully there will be a lot of activities in the future wherein we can help them strengthen and preserve their livelihood. Og padayon sa pagmamalas sa imong passion sa imong craft, sir, aron mas daghan pa ang ma-inspire nga mga Mindanawan. Daghang salamat, Sir Wilson, sa imong oras ug higayon gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping always, sir. Daghang salamat po, and it's my pleasure. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Sa igawa sa pagpasigarbo sa Mindanawan Fabric, nagpasiugda sa proyekto si Wilson Limon nga #Mask of Hope. Diin ang porsyento sa iyang kita matabang adto sa indigenous communities. Samtang Jill, nahimong successful gayod ang 2-day event nga gipahigayon sa student organization nga FAESCO sa Cagayan de Oro City. Sanglit nga dili lang fun ang ilang mga activities, apan daghan sab silag nakatunan nga ilang magamit sa pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sayang mga kapuso, atong atangan si Kapusong Jet Pangan sa upcoming drama series sa GMA Afternoon Prime nga babawiin ko ang lahat. Mga kapuso, unta na-inspire o nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Jack Canfield nga don't worry about failures, worry about the chances you miss when you don't even try. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com o gayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.